Kung agapo sa sala ni kalibutan, ako nga nalimbungan, nawad at paglaong. Kugma sa Diyos nga hilabihan, kaluwasan akong nabatnan. Sugo sa Diyos nga mao ang gugma, aron maisama. Karun iksun ko ayaw pagpalimbog sa kaaway nga nagulog, tawga ang Diyos. Iksun ko karun balik na kaluwasan na gitagana, siya lamang buktong paglaunta sa kinabuhita. Ang Diyos lang ang may gahong sa lapagawag tangon ina paginom duman sa langan na patnan. Kugma sa Diyos nga hilabihan, kaluwasan akong napatnan. Sugo sa Diyos nga mao ang gugma, aron maisama. Banta sa langit ang dugay gihandum at tuunta. Karun iksun ko banta sa langit ang dugay gihandum at kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag, kapag laom, ledelin, kaenglit, tayag, buntuyan, Wilma Modillas Labag, Pretty Joy Hori, Marisa Labro, Randy Juanico Buntuyan, David Alahinio, ug Miss Elinol. Thanks for listening. Salamat usab sa mga star senders ug supporters. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Ang atong tema karong Abril 24, giuluhan kini og share what you receive. Ipahat unsay imong nadawat. Ang atong teksto makita sa 2 Corinthians 13:4. God comforts us in all our tribulation that we may be able to comfort those who are in trouble with the comfort with which we ourselves are comforted by God. Ang Dios nga nagalipay kanamo sa tanan namong kasakit, aron kami makahimo sa pagpalipay kanila nga naa sa bisan unsang kasakit, pinaagi sa kalipay nga pinaagi niini kami ginalipay sa Dios. Niadtong makasasala nga may nulsulon, ang Dios andam kanunay magpakita sa iyang kaluoy ug kamatuoran. Siya andam sa paghatag kanila sa kapasayloan ug gugma, ug siya nagakinahanglan niadtong napanalanginan sa iyang kaluoy nga mapakita usab sa samang kaluoy ug gugmang ngadto sa uban. Kay kini maoy pagbuhat sa buluhaton ni Kristo ug mao kini ang pagbantay sa sugo sa Dios. Niadtong nagapakita sa tinud-anay nga pagpasalamat, nagahimaya sa Dios pinaagi sa paghigugma kaniya labaw sa tanan ug sa ilang mga silingan sama sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Ilang gipakita ang kamatuoran nga ilang nadawat dili ang espiritu ni ining kalibutan kundili ang espiritu nga gikan sa Dios.
pinaagi sa ilang nasinating kahibalo, ilang nahibaw-an, unsa ang maayong butang nga kanunay ginahatag sa Dios ngadto kanila. Tungod ka sila, nalandagan man sa balaang espiritu. Ilang ginahikay ang ilang kaugalingong kaluwasan, kauban sa kahadlok o pagkurog o ilang nahibaw-an nga ang Dios mao ang nagabuhat kanila nga maghandom sa pagbuhat sa iyang gikahimutan. Si Kristo nagapabilin sa kalag sa tumutuo. Siya ang atabay sa tubig nga nagatubod ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kun atong tan-awon ang atong mga kaugalingon ingon nga pinalit nga bahandi ni Kristo, mas labaw natong maamgo ang atong pagkinahanglan sa kanunayng presensya sa Dios. Aron atong marepresenta siya pinaagi sa pagpakita sa atong kaluoy o gugma ngadto sa tanan nga atong maimpluwensyahan. Ang atong kinabuhi gitahasan sa solemne nga responsibilidad ug sa dihang nahingpit ta kita nga mingtugyan sa atong kaugalingon sa Dios ug sa nahinluan na niya kita human gisul-uban na kita niya sa iyang kaugalingong kinabuhi ug espiritu, makahimo na kita og tinud-anay nga pagpadayag kaniya sa uban. Ang atong tulubagon nagalugway sa atong panghunahuna, pinulungan, binuhatan, ingon man sa mga dinagkong transaksyon ngadto sa atong isigkatawo. Kapag laom, aron matuman ang balaod, kinahanglan atong kinabuhian ang bulawanong mando og buhaton nato ngadto sa uban ang buot natong buhaton nila kanato. Ang atong impluensya kinahanglan pagabalaanon sa balaang espiritu sa Dios kun buot kita nga mahimong panalangin sa katawhan. Dili kita angay mabalaka kung unsa ang atong buhaton sa umalabot nga semana, bulan ug sa umalabot nga tinuig, kay ang kaugmaon dili ato. Usa lang kaadlaw ang atua ug nianang adlawa magkinabuhi kita alang sa Dios. Magpaanindot sa atong kinaiya paagi sa pagtuo ug sa pagkamatarong ni Kristo. Kining usa ka adlaw atong itugyan sa mga kamot ni Kristo sa solemne nga pag-alagad. Sa tanan natong tumong ug mga plano, kinahanglan giyahan kita niya. Ug kining usa ka adlaw atong buhaton ngadto sa uban ang buot natong buhaton nila kanato. Kinahanglan kita kanunay andam sa pagpamulong sa mahigalaong pulong gikan sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy o gugma. Signs of the Times, July 11, 1892. Kapag laom, ang Ginoo kanunay andam sa paghatag o kapasayloan o gugma sa mga mahinulsulong makasasala o naghandom usab nga ilang ipadayag sa mapanasayloong gugma sa uban sama sa iyang nadawat sa Dios. Ang bulawanong mando nagaingon, ayaw buhata sa uban ang dili mo buot nga buhaton nila kinikanimo. Maoy pasikaranan sa kalinaw, alang kanato og sa atong isigkatawo. Maoy kalipay sa Dios ang atong pagpahat sa uban sa tanan natong nadawat nga panalangin gikan kaniya aron nga kitang tanan makadawat usab og babuganaong panalangin. Magaampo kita. Ginoo, salamat sa paglipay nimo sa among nagakaguol nga kasing-kasing. Luwasa kami Ginoo sa mga impluwensya nga dili maayo og padayon ka sa pagpabilin kanamo kay ikaw lamang ang makatagbaw sa among ginauhaw nga kalag. Sa ngalan ni Jesus. Amen.